So ayan mga bay, we're back here at Adel. After Bagyong Odette, gahapon lang ang Bagyong Odette. And look at the waves right now. Medyo kalmado na siya. Everything is calm right now, as you can see. Ayan. So this is the shoreline of Bislig City karon after Bagyong Odette. So ayun mga bay. So dito namin nagsabot ganina pero nakita na gapon dire. Nagsabot naman dito ganina, no? Sabot lang pero wala yung madayon. Asa man si Kuan? Doon Davao. Davao dai. Jika sila. Hi vlog, welcome to my hi. Sa mga nabagyuhan nato ng mga kababayan, stay strong mga bay. Kami karon yesterday gahapon ang Bagyong Odette. Pero yun pa bay, panahon man na karon diri sa amo sa Bislig. Pinas gyapon. Ayong adlaw. Maayo kay tanan. Magkulin niya, mura na nagtagpupuran na magkuhan ko niya. Magkulin, mura na nagtagpupuran. Moto ka magkulin niya. Wala mo may taklob. Ano doon sa taklob? Yan ang ilimnos! Paker! Gisecture ang imno nun. Gaw. Pagkagabis.
Yan mga bay. Galaw-gawa. Atchok ka, adyo. Mao ni ang among kuan, kung baligya gani. Mao man ni, mao ni na baligya. Mao ni among gisuroy. Among gisuroy karon. So, mao ni siya. Ang baligya pila to gani. 500 pila. Oo, na baligya ano. So, kung palit mo, ato lang mo siya kuan. Asa mo siya lamad to? Siyaga! Galas ka. So na oh. Guys. Oh. Tambo kayo, mura na siya menu. Menu na siya, di na siya player. Kuha na siya. Kanang pamilyado na siya, no? Pamilyado naman si Barty kana. Pamilyado. No. Okay daw, sir. Ayan. Computer na yan. So, mao na sila, guys. Sir, ano masasabi mo, sir? Ang ganda dito. Ano ba itong lugar? What's up, what's up? Hello guys, welcome to Yeah! Adel Beach Resort sa sa Surigao del Sur. Coach Roy. Dito, promise. Coach Roy is here. Mga kabay. Davao. From Luzon to Davao. From Luzon to Davao to Surigao del Sur. Yes. Papunta sa puso. Papunta sa puso nyo. Ay! Coach is enjoying. Coach is enjoying. Yes, so much. Yes. Sobrang ganda dito. Coach, thank you, Coach. Ha? Thank you. That's my place. Thank you, thank you. That's my home. Pero imo player o wala? Wala na. Pleasure man. Bagay, may lumabas na trophy. Pero guided ka po na, Soy. Magugulat ko nila next time yung magbabalbo sila magtakot. Anak! Father and son tandem! So yun mga bay. So yun mga bay. Tuloy. From chill to video okay mga bay. No? Para okay yung tanan. Mangantag yun mo bay? Mangantag yun mo? Galaw gawa. Wala, ikaw mo kayo nag-ingon nga. Nanay lang una. Big sip, yaw, ikaw naman po sunod. Bato grayawa, gusto mo kanta? Pangako! Siya ako nagkapayan siya. Kaya advertise siya.